Hi guys, good morning. Nagingani day ko guys kay nagluto ko og pancake diri. Naghuman na tagbik tay luto. Ay, mamainit na ta kay nakaluto na ta og pancake. Pancake for today guys. Kumusta mo guys? Kaya sorry jud kayo dahil mahlin kay ato bang Martis nag-PM day siya nako og magpahatod siya og kuan. Magpahatod siya og duha ka buok nga pancake. Sorry jud kayo kay wala jud ko kabasa, ma'am. Shout out ma'am. Sorry jud kayo kay ako kabasa kay ang akong signal ba inay kayo niya wa koy load pang data. Pero naka kuan ko ato. Naka-post pero wa na ko kabasa sa mga message. Namo karon nagluto ko kay ako siyang hatdan. Ayaw pang luod ma'am ha. Good morning ma'am. Good morning everyone. Good morning sa tanan akong mga followers. Sa tanang mga always nag-support sa akong mga simple nga video. Thank you kay sa tanan. O kumusta man mo diha oy? Kumusta? Amping tanan mga guys. Nga mamainit na taron kaya nana tay luto nga pancake. Sayo kay kung nagluto guys. Sayo kay kung nagluto og pancake kay aron. Mo say akong ikapa mainit, dili ko kapalit sa ilang muli ba. Diba? Yummy. Ako sa mudayag sa po ang giluto guys. Kumusta ang uban? Thank you for watching guys. Bye. Mga untang pancake. Wala rin ako butang syrup kaya di ko ganang tampis. Na naman siya gibutang na ko nga kamay daan. Kanina lang. Bye bye. See you next video guys. Ang atong pancake guys ay luto na. Kasi ganahag pancake dira. Available na ta karon guys. Yan na. Ito na di pa mo sauce guys. Kaya para wala mo kong pangalangaw. Wala niya to ang human na product guys. Pancake for today. Dara guys. Ready to eat na ni guys oh. Ang akong customer ani kay si Ayan. Ayan. Salamat sa pagpalit guys ha. Salamat yan. Oh, nara. So nagkuhan.